Bantay ang kakay sa bukid. Kung dyan na ada kay kerambol nga ba, pag uli. Adyoha lamang ha. Hello ay nabi ha. Haing. Kana diha. Dire-dire. Ada dire? Oh lagi kampolok. Silhigi amay na. Bantay lamang ka kay grabe ng gasolina na hurot ni mong balik-balik dito sa bukid. Pasumaw-sumaw ra ka. Unsa? Ba di ay kay agi? Adyohan ang imong mga trabaho dito ngits. Kay muragwa na kumuangay. Pasig na. Ako na mag-agis bukid ma, daghan na yung natanong nga sili. Napay mga trabaho nimo ditong dili mao. Dito, unsa na yung mga trabaho dito? Ayaw kong ilarangis kay mat-ang palispidya. Kasado nimo din himo. Gikan unsa? Dugay kuno ka dito moabot. Kita petus bukid pero hindi trabaho, amot dili, kita paghihapoy. Mangindong inbay. Bantay ang kakay sa bukid. Kung dyan na ada kay kerambol nga ba, pag uli. Adyoha lamang ha. Tuo man kanila nga, di man to siya, kuhan ako man tong parinti. Parinti man ako na. Sos! Mupalusot pa man ka! Basig bang lupan ng laway, panapasan ka na horon! Sige na lamang yaw-yaw. Kayawan sa parinti, di sa magtrabaho ta. Ang mga liho ko din trabaho ko po dito sa bukid. Kahuman, butinhi, kita pa'y mag-trabaho. Busan, Awang bagot-bagot, sa away ka! Dili man si pumato. Aw lagi! Ang kakuhin naman dito sila! Dire? Haman day laing jilose, kanaraman! Kiramintin mo tayo ni makawalo ko rin ako na bang kagaya ang trabaho, bukid, Ayaw kong bagot-bote! Ay pa'y mo kanta ka diha! Isip mo'y litong-lito. Apa na sumalimot. Kahinay ba? Puro sa ilay kang lupa. Sakit Kahinay ba? Tunahe!